Ayo, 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 ayo lagi. Anak jadi tradisi na do. Ayo do tradisi na tradisi. Ayo ba? Walay red horse. Lami kayo. Ay. Iyo na kayo. Flashback. Laglaag din pag may time. Nga bay, saan tayo ngayon? Welcome to Balanban. Nag-invite mo. Sir, okay na ka sir? Musta mo, sir? Ato daw trip ron Korean. Pagkaon ba Korean? Samgyupsal. Arigato. Si Juan mo lagi galuto lagi. Konsensya ka daw. Lala. Oloy. End of flashback. Paano na ako na-convert ko? Oh? Ari ba to si Otep? Oo. Kani hilig yung mga bao ani? Kani mo paspas na dong. Ganahan yung mga bao ani. Magkaon is bao. Lain na pong Koreanese nga galuto. Anong sayo? Shout out namin na team mo. Ni BG Andal, ni Joseph Chavez, ni Hi everyone. Kit Orsal, ni Tansyong. Welcome Uy, to sa darong. Welcome to the family kitchen. Hello, yeah. Hindi lagi niliwati mo dong. Ha? Flight lagi niliwati mo. Niliwat. Hindi ko niliwat. Liwat din si mama, klaro kayo. Bulat mama lagi dong. Shout out ni Iwan. Bismain Pagobo. Rodel Bironio. Si F din no, F. Philip Salaw ni Rapilin Ginubiagon. Nga nahimo na ruguan dong. Goku switch. You know the recipe for cooking. Do palit din yung cellphone ako ano kayo pang vlog no. Lagi mag-vlog. Hilig yan no. Ako yung hangit nila. Dapat subo ka na dong. Ale. Ale ba? Oo. Kimchi ni no? Dili. Kung sa dong kansa mida. Anyo sa'yo. Han kayo. Ang kayo. Sweet. Lamay daw. Ikay hongit ato daw. Ano, urot ng sudo. Korean na ron. Mami kayo. Lami kayo. Ako kusuway na. Ikaw. Ha? Kusuway na. Waka, just now. Dali ba? Ayaw. Oli mo. Ayo lagi. Para sweet ba? Karnir na siya. Anak jadi tradisi na do. Ayo do tradisi na tradisi. Ayo ba? Walay red horse. Lami kayo. Ay. Iyo na kayo. Okay, fine. Ano ni Milchoryo? Lamin ni. Kano ba kao na do? Oy, gando Korean food ba? Samgyupsal. Mo na imong pagkaon dito sa among province do sa Korea. Hindi ako masuk Korea. Mo na gitawag og Chopstick. chopcorn. Ito mo kami dyan. Mo na pork chop. Buko nila to. Kamot lang. Jadi dong lang to. Ha? Di ka mo gamit ana? Ako'y gamit na nito. Usar kong gamiton. Imo nga duha mo to. Zadon. Simple lang kayo. Simple lang kayo. Kumaon na ka. Para siya. Kani daw, butangan ni sa daw. Oh, tayo do. Tiginahan siya sa dahon do. Look, Koreanese na juga doon puno. Utang na ka ng mga inani. Look. Ganyan gini mo. Ano dong? Kimcho. Kaya yellow, pakwan. Luy ah. Radish na. Mga tukar ni kamay ay. Butay sabaw na yung tinuo ka. Butay sabaw nilatan. Yun. Kira so may tawag yung mga... In a cabin. Sari-sari. Oy, pangaon mo diri ay. Lalala. Kita sila ni? The pork. Oo, gino.
Hilig sa di ka na anak doon punhok. And chop it. Karoon na lang. Oh, okay. Okay kayo. Text ka may do. Wala, bansaya. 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 Bansaya o chopstick ko ta. Ilan yan? Alay ka lang matukuha na ba? Ano na yan ay? O na kailangan doon ito ha? Pwede ko tagas ko no? Sudyo na yung kuwang no? Kakatilo nagsudyo ko to. Nurog sa ito ay? Katong gatato tawa. Kita doon labog ba? Katong girahan, oh. Yawa, doon lawi no eh. Ulan eh. Saan na yung magkikuha? Kimcho. Kimcho na, Kimcho. Daw, way bahon pa daw. Kana do? Bukan ko nun eh. Radis ko nun. Oh, radish. Radis ko. Kailan kang radis? Radis? Ito na zero. Saan na do? Ayun. Ano tingin nito? Bukan ko meron. Sigay, apila daw. Chicken. Kuya, alin na kayo? Korean man na. I-invite ang mga fans na to sa Damay Boys in Korean. Ay, mga fans ay na mo rin. Ako eh. In Korean ba? Isiya lang yun. Mga kadamay, gusto mo kakaon eh. Pamalin ko, mahal na. Sila kayo kasuhan tanan. Tara yun. Pag ang Korean, no? Mahongit na ko. Ilang mo ko tanan daw? Di mo daw? Matokan ko. Matokan ko. Amay kayo. Okay ba? Okay na ba? Okay na ba? Okay ano? Okay ayo. Naman ano? Amay. Nakakagaw mo. Mamangit na ano? Saan din ako paghuro to eh? Doon gini. Sa daw mo Korean po ng mata? Mukha naman. Wala naisip. Yo. Konti sila ni Dunlawe na panindutay sila putos. Kaya, asa may tawag na imo ha? Tawag ko ni siya Mount Rice. Mount Yo. Nanginaw ka daw. Korean lagi. Okay kayo. Kamsahamnida. Dali dia kay kakanuno na kay sino sa. Gaya mo tawa na. Ready na kayo? Lamig ka. Yellow Mount Rice. Hilo. Kita daw mata Macau dali Macau. Ikaw lagi ng green lagi. Mura magatong ko sa pulburon ko. Sino ka? Napakano ko? Rapper sa pulburo. Lamig na mga tukuka. Itandi ba kasi nindo tanahon ba? Oo. Ako budget. Isang dilaw na eh. Ikaw ang dilaw na. Ano? Yan o, nagkaon niya. Namay ang kaya. Go. Okay na? Hindi nakatingog. Sabi ko na ito, baka bukong bababoy mo. Be, pakita me be? Oh. Cobeds. Dayon. Oh. Up. You put pig. You put Nagkaroon din ng karne daw. ano yun? Pippins. Alright. Next. Yellow. Oh, yellow. Yellow rice. Yellow. Yellow color ba? Yellow color. Yellow carrots. You put there. Wow, beautiful. Okay. Nice. Kimcho. Mini kimcho. Ano kimchi mo ko? Mini kimcho. Kagano din ro? Kagano na? It depends. Oh, depende mo kung ka na. It depends the It gravity. depends the gravity of the earth. If you like that, you like that. You like that? Lungga. Longanins. Lunganins. Not longanins. Oh, beautiful. Chili.
Chili. Hot sauce. Chili. Re- Put more pig. Dito ka pala may karne daw. Hungry, hungry. Okay. Okay, yo. Tanaw na po na to. Doy por doy na po. Okay, yo. Napog. Napog. Ngita. Oo, ha? Ame ene, ame ayo. Luya ka na ako. Tawag, ito tayo Bombay. Nami ngayon may. Ay. Alang kayo. Nami ngayon may. Alang kayo. Hanggang Alang kayo. nagkantong sili mong butangot. Amen, amen, amen. Arigato gozaimasu. Kamu pag salamid dagdag, ako magsiniguro. Gracias. Gracias, ganoon siguro. Asa? Apil lang siya. Asa? Aset din ni palit niyo. Hindi. Na may Korean store dyan sa Lagos. Bulalo. Unsa na? Bulalo. Ay bulalo god. Pinaugang bulalo. Don Bonhok live. Nagluto og unsa ni luto bunok? Singkwane. Ha? Unsa pangan? Cingkuan ni. Chef Bunhok. Welcome. Welcome. Korean mo dapat, di ba? Nakalagay na yung hotdog. Hatda ka. Apel ang hotdog. Pinay kay. Mami ka sa Korea ka. Padam sa Korea. Kasa. Ika na. Duwin mo na. Welcome to Chef Bunhok Show. Ding ding working ko. Welcome to Chef Bunhok Show. Wala na mo. Katong ganahan mo suway. Panilaw. Panuway mo. Lord, balikin ang panuway. Explain ni ekonomi Don Bonhok ug unsa gyud mga pangalan tanang ingredients mo Don Bonhok? Small pork chop. Yeah, small pork chop. Dayon, Pork niya siya. With garlic. Kanang short longganisa. short longganisa. Kini Na. hmm. Yellow roots. Yellow roots. Nganong yellow roots ni? Carrots mo na nga yellow. Yellow. Kani ko sa kini. Chimsi. Ha? Chimsi. Chimse. Ikaw yung Magingani yata Bonhok. Oh, pangani na kay gamar ni gasto. Samgyup sa doon ya ang gamiton bagay katong dili katong cabbage. Dahon sa gabi. O kato. Dili ko sa tagugtog. Hunit to siya, hunit. Ya, dili na mo kinahanglan ketchup. Kay kato lo to na.